Usahay mo ingon kita nga kay kanang balay ako may nagpapanday niya na ako ginang balay. Kanang baka ako may nagpapalitan na ako ginang baka. Kining sanina ako may nagpalit ani, ako gini. May igsoon kanang tanan pinahulam ra na sa Ginoo sa imuha. Kung gusto ka mo ingon nga imuha gayud kana, mao na imong pagabuhaton. Paghimo og imuha gyud, dili na mag-make ka, kun dili mag-create ka. Kung magka-create ka, ay pa ka magkaingon nga imuha gina. Lahi ang making, lahi po ang creating, mga igsoon. Ang making is ingon ani, example kining pulpit. Oh. Naman kay materialis ana, na kay lansang, na kay kahoy, o na kay pintal. Nag-make ka og pulpit. No. Kana dili man na imuha kay mga kahoy di man na imuha. Hinimo man na sa Ginoo. Ayaw na ka mag-ingon nga ikaw naagi imuha kung wadto ka sa layo nga dapit o maghimo ka nitong imuha ging butang out of nothing. Para bitaw sa Ginoo mga igsoon nga naingon siya nga, and God said, let there be light, and there was light. Mutunga ang yuta diha sa katubigan, itunga ang yuta, pinagil na sa impulong, di ba? Gihimo niyan tanan out of nothing. Now, kung makabuhat ka o imuha nga butang, out of nothing, ay pa ka magkaingon nga, imuha yun na. Oh. Bisolaya daw, makahimo mo ka ng, bisag abog lang. Abog. Bisag nga, dalikdik sa iyong panit, imo mo kahimong dalikdik sa iyong panit, dili ba? Oh? Kaya na, gikan naman na sa yuta nga tanan, dili ba? Now, mo ni, kung magkaato ka to sa pinakalayo, gawas diri sa universe, kaysa Ginoo man sa universe, no? No, ganun, new heaven and earth, Ginoo man eh. Paghimo dito og space nimo, time nimo, og imuhang butang. No? O kung makabuhat nagag-usa ka butang diadto sa gawas ani atong universe. Now, dili na pwede ang Ginoo manghilabot niya na. Nga naman, imuha man na. Kung iyahan ang hilabtan, nakasala siya. Kaya iyahang gihilabtan ang dili iyaha. Pero imposible na mga igsonoy, magkabuhat kag imuha ditong imuha. Sabi nyo, bisag abog. Bisan pag gamay kayo sa ini. Ako gamay kaya ni. Bisan pag gamay kayo ni nga yellow, gamay lang siya kayo gini, dili ka kabuhat og imuha. Kung makabuhat ka, musikat ka sa tibok kalibutan. Maapil ka sa Guinness, kay nakahimo kag abog nga imuha gyud, ikaw ginagbuhat gyud. Dili gikan sa imong dalikdik o baka sa yuta. May son wala gyud tay atoa. Kini tanan nga atong gipang-build nga balay, gipang-build nga kalsada, kini mga cellphone, kini mga projector dani, kini tanan ato ning gigama ginamit ang mga materialis nga gihimo na daan sa Dios. What ato bisan no? Busa bitaw mga igsoon nga ikaw, kung ikaw dili mo dawat ka Jesus, na say right mo impierno sa imo sa walay katapusan. Ngano man ang Ginoo mo'y tag-iya nimo. Napod say right nga ipalangit kaniya sa walay katapusan. Ngano man ang Ginoo mo'y tag-iya nimo. Kinsay magbuot sa Ginoo kung nakasala ka 70 years old, 70 years lang pagkasala nimo pagkatapos i-impierno kaniya sa walay katapusan. Kinsay magbuot sa Dios? Wala, di ba? Ngano man siya may nagbuhat ug siya may tag-iya sa tanan. Ako lang point mga igsoon, mao ni. Ang mga butang nga inyohang naangkon karon, gikan ng tanan sa Ginoo. Bisan inyong lawas, inyong kalag, ang inyong paghuna-huna, ang ability nyo to feel, ang inyong abilidad to think, kanang tanan, gihatag sa Ginoo sa imong walang-wala kita mga igsoon. Now, og tungod kay walang-wala mang gyud ta, kung kuhaon na sa Ginoo, atong ihatag sa iya ang katungod nga kuhaon ng atanan. O magpasalamat lang gihapon kita sa Dios. Ingon pa sa Psalm chapter 100 verse 3, it is He who has made us and not we ourselves. We are His people and the sheep of His pasture. Enter into His gates with thanksgiving and into His courts with praise. Be thankful unto Him and bless His name. Kana bitaw ang tao bitaw nga gahuna-huna bitaw siya nga tinagaan lang siya sa Ginoo. Mao nang tawhan nga mapinasalamaton sa Ginoo. Pero kana bitaw ang tao nga gahuna-huna nga ang butang nga iyang naangkon nakuha niya tungod lang sa iyang pagpaningkamot, dili tungod sa Dios nga naghatag sa iya,
Kanang tawhana garboso og dili na mapinasalamaton. Usa ka pastor, nagkaon siya og sa iyang atubang na ay usa ka atheist. Kabalo mo sa atheist? Atheist meaning dili gatuog Ginoo. Nagkaon siya. O before siya nagkaon, nag-close siya iyang eyes o nag-pray siya. Pag open niya sa iyang mata, nitutok sa iyang atheist. Ang di mo to Ginoo. Naingon tong tao sa iya nga, sakit imong ulo, sir. Naingon tong pastor nga, dili man, naanad lang ko nga, before ko mukaon, mag-ingon ani ko. Pariha day ka niya itong mga tawhana, oh. Kana ba mukaon, pero mag-ampo daan. Ako, kung mukaon ko, di na ko mag-ampo pa, magpasalamat pa ni bisan kinsa. Kay ako'y nagpasingot, ana. Ako'y nagpadugo, anang pagkaon na akong gikaon. Ako'y naningkamot, ana. Busa ko mukaon ko sa pagkaon, mukaon ra ko largo. Unsay giingon atong pastor? Ingon ang pastor nga, pareha day ka sa iro sa among balay. Nga kung mukaon ng largo, nga dili ka pasalamat sa Ginoo. Ngano man, gahuna-huna siya nga ang butang nga iyahang nabatunan, iyahagikan, dili gikan sa Ginoo. Pero ganay ang butang nga imuhang gisuot diha, butang nga imong gi-build sa imong nga balay, bisan pa unsa nakagwapo, bisan pa unsa ka pagpasingot nimo diha, kung niabot na sa imong pagpasalamat gyud sa Ginoo kay gituga gihatag kana sa Ginoo sa imuha. So, mao ni ang mga bata ninyo, pasalamati nga niabot na sa inyo ha. No? Ang inyong asawa, pasalamati nga niabot na sa inyo ha. O bisag kuhaon na sa Ginoo sa inyo ha, pasalamati gihapon na sa Ginoo tungod kay hinatag na sa Ginoo sa inyo ha. Now ikatulo mga igsoon nga gihunahuna ni Job, busa nagpasalamat siya sa Dios mao kini ang iyahang pag-submit sa sovereignty sa Ginoo. Unang-una, gihunahuna niya, wala siya right. Kaniabot man siya, nga wala siya ay dala. Ikaduha, iyang gihunahuna nga, ang right na lang sa Ginoo, kay hinatag man ni sa Ginoo nga tanan. Ikatulo, musabmitar ko sa Ginoo, kay siya mo na nagbuhat sa tanan. Mo gihunahuna ni Job. Ingon pa niya, ang Ginoo ang gahatag, ang Ginoo sab ang gakuha. Meaning, ang Ginoo, sovereign sub kayo. Makahatag siya, makakuha siya. Sovereign meaning, He is in control. He is powerful. O mabuhat niya ang gusto. Siya ang muhatag, siya ang mukuha. Wala magbuot ka niya. Kana bitong mamatyan ta mga igsoon. Mag-ingon kita, Ginoo, anong imo man siyang gipatay? Oy, bata pa kayo siya, Ginoo, 7 years old pa. Anong imo man siyang gikuha sa akuha? Unta, Ginoo, ayha na mo siya kuhaon kung mawidad siya mga 30, 40. May igsoon, wala gyud tay right mo question sa Ginoo. Kung kuhaon sa inyo ang inyong bana, submit. Kung kuhaon sa Ginoo sa inyong kwarta, submit sa Ginoo. Ayaw og complain. Hinudumi, hinulaman ra kining tanan sa Ginoo, nato gikan sa Ginoo, aron kita maglipay for a short time sa mga gasa sa Ginoo kanato. O kung kuhaon na kanang butang gikan kanato, isulti, blessed be the name of the Lord. May son, ayaw kalimot sa imong respeto o sa imong pagtahod o sa imong gugma sa Dios, sa diyang kuhaw na sa Ginoong panalangin gikan kanimo. Hinumdumi mga igsoon, mas gusto sa Ginoo nga i-love nato siya more kaysa mga panalangin nga gihatag niya kanato. Ang uban nga mga tao ba, mas love nila ang blessing kaysa blesser. Pagkuhaw na ang usa ka dako nga bahandi sa ilang kinabuhi, magyaka, magsikad-sikad ang tiil, mura og bata. Malinta na nila nga ang Ginoo mo'y dapat i-love nila, tagagdako nga pagtagad nila kaysa bahandi. Kita maisuon atong awaton si Job, nga bisan gikuha na sa Ginoo ang tanan niya, iyagyapong gi-bless ang ngalan sa Ginoo.